Hello, Mike. Good morning sa lahat ng subscriber. This is Kabarbero. Don't forget to subscribe my channel. Hello. Ay pagkasakit sa dughang naipit, si Waling ug si Lusing, silang duha sa akong kasing-kasing. Naglibog ko si Waling ug si Lusing, si Waling laay pinsyon sa is-is nga ginadawat niya kada bulan. Akong tangtulagan, pero sakit man sa dugan, sila duha dili pwede nga unungan. Mga dugan kung silang duha unungan sa akong dugan, pero sa mata sa Ginoo sara. Sinusing nga batanon pagkaanyag, kutis murang artista pero ay kwarta. Mabawi-bawi man gihapon sa hitsura, ug karon sa among duha mamili ka, pili na. Akong tangtulagan, pero sakit man sa dugan, sila duha
Salamat, kabarbero. Subscribe my channel.